May muntag mga higala makigsunan, dalay gon ang Dios. Ngani ana sab kita sa atong panahon sa atong promosyon og dalay gon gyud kay ang Ginoo tungod kay kanunay kita na yung gigiyahan og giubanan nga matag adlaw igpapahulay makahimo kita sa pagpadayon sa pagpamati sa pulong og labaw sa tanang mga kigsunan usa kini kabahin nga mahimo kitang madungagan pag yun ang atong kaalam alang sa pagsayod mahitungod sa pagbansay sa pag-apil sa buhat. Karong buntaga, sa dili pa kita mag-ampo, akong i-greet ang tanan ng mga kaigsuunan na naas sa naglalain ng mga iglesia. O labi na yun sa YouTube o sa atong Facebook o sa tuang mga radio sets, mga kaigsuunan, ako nagalaom nga kita giyahan sa balang espiritu. Mangduko ta alang sa itong pag-ampo, Ginoong Diyos. Karong buntaga, ako among kalipay nga makapaminaw na sab kami sa imong pulong. Naglaom kami, gatagaan nimo kami kaalam, gikan kanimo, kay kun wala ikaw, sa among kinabuhi, wala gyud kami kapuslanan. Ubani kami, samtang magapadayon kami nining mubo kaayo nga presentation, alang sa pagbansay o sa pagmatuto. Salamat, amo kining ipangayo, tungod lamang sa ngalan sa muluwas. Amen. Ang uluhan sa atong promotion karong muntag makigsuunan, training and equipping. Unsa man ang training and equipping. Usas sa mga ilhanan, makigsuunan nga, buhi ang iglesia o nagatubo ang iglesia, kana tungod kay dunay gitawag og training and equipping. Importante kana makigsuunan. Nagingon si Mark Finley o si Ernestine Finley, ang asawa ni Mark Finley, sa iyahang libro nga Fulfilling God's End Time Mission, Page 23, mga kaigsuunan, nagingon siya, spiritual renewal leads to the desire to share our newly found experience with Jesus. Kana di ay mabag-o ang imong espirituhanon nga pagkinabuhi, mga kaigsuunan, magadala kana ngadto sa pagpahat sa mensahe mahitungod kang Ginesos, ngadto sa uban tungod kay imo man kining naeksperyensyahan. Alang sa pagpahat ngadto sa uban, makigsunan. Ingon siya sa pagpadayon, when we discover a deeper, new, refreshing spiritual life, our natural desire is to witness. Kung imo kunong madiskubrihan, makigsunan, ang halaom pagyod o bag-o kanang prisko kaayo nga pagtubo sa atong espirituhan nga pagtubo, makigsunan, ang natural nga resulta niya na mao, nga doon na kita'y handom sa pagpahat sa atong experience nga ito sa uban. Ingon si Pablo sa Romans 1:15, for we cannot but speak the things which we have seen and heard. Acts 4:20, ingon siya, so as much as in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also, makigsunan. Guwapo kayo pagkasulti ni Pablo, makigsunan, ingon siya, dili gyud nimo mapugngan, musulti gyud ka kanang mga butang nga imong nakita o nadungog, makigsuunan. Dili ka kapugong, musulti gyud ka ngadto sa uban. Mga kaigsuunan, kung imong nahibalag si Ginesos sa imong kinabuhi, na-experyensyahan nimo siya sa imong kinabuhi, dili nimo na mapugnan yun. Mutabang ka sa buhat, musulti gyud ka sa uban. Kaya nga naman, mauna ang natural nga result, makigsuunan. Manang ingon siya diha, so as much as in me, I am ready to preach the gospel. Sa ato pa makigsunan, tungod kay si Pablo mismo, naka-experyensya man. Yan siya, so as much I in me, I am ready to preach the gospel to you. Mauna ang kinabuhi ni Pablo. Sa akong gikaingon, magigala makigsunan, kung personal yun mong ma-experyensyahan sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili ka kapugong, musultigid ka sa uban. Manang ingon siya diha sa 20, we cannot but speak the things which we have seen and heard. So, ingon siya sa pagpadayon, one of the corresponding result of revival is the desire to witness. Spiritual revived church members long to find the best opportunities to serve Jesus. Bago lang makigsunan, bago lang yun kaayo sa akong office, nakadawat kong binsahe, atong igsuon gikan sa Canada,
Ingon siya, Pastor, tagaay ko og account number sa Hope Channel kay mutabang gyud ko. Kay nalipay gyud ko sa akong eksperyensya nga ako mismo naunsa ko na revive ko sa Hope Channel. Mga kaigsoonan, maunay resulta. Tinuod gyud na makigsoonan nga kun imong maeksperyensyahan, mangita gyud kag pinaka the best nga paagi nga mo serve ka ni Jesus. They are eager to what? To discover their spiritual gifts and become equipped to serve the Master. So ang resulta makigsoonan, kun imong naeksperyensyahan sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa akong gikaingon sa unahan, dili gyud ka mapugngan. Imong diskubrihon ang imong gasa unya, equipped ka alang sa pag-serve sa imong Ginoo makigsoonan. Every church member should be engaged, ingon si Ellen White, in line of service for the Master. Many would be willing to work if they were taught how to begin. Daghan unta makigsoonan ang ganahan, andam mo tabang sa buhat, pero wala lang nato sila matudlo'y. They need to be instructed and encouraged, makigsoonan. Maunay giingon ni Ellen White sa gospel workers. Dili pwede makigsoonan nga, dili nato sila i-train. Before nato sila i-engage makigsoonan sa buhat, ang atong makigsoonan, ato yun i-train. Sa unsa nga training? Every church should be a training school for Christian workers. Nagpadayon siya. Matag iglesia, matag simbahan should be a training school for Christian workers. Its members should be taught how to what? To give Bible readings. Unsa pa? How to conduct and teach Sabbath school classes. Unsa pa gyud makigsoonan? How best to help the poor and to care for the sick. Usa lang na siya makigsoonan. Ato pang ipadayon. How to work for the unconverted. There should be schools of health, cooking schools, and classes in various lines of Christian help work, mga kaigsoonan. Mauna ang mga trabaho. So, sakto ang giingon ni Lindsay White, mga kaigsoonan, ngayon sa to, matag iglesia, matag simbahan. Mauna ang giingon na kaigsoon nga, importante yun ang equipping and training. Timan igin ang word. Equipping and training the church members. Kaya nga naman, ang ato di ay mga simbahan should be a training school for Christian workers. Tudluan sila kung saan pag tudlo sa lesson. Dili kay magsigi lang sila hulat saan sa pastor nga. Dili sila kaleksyon kung walay pastor. Di naman na pwede makiksunan. Dili pwede nga maingon ka nga maghulat lang sa among pastor kay dili man may theology. No, makiksunan. O niya ingon sa dia, how best to help the poor and to care for what? For the sick, makaigsoonan. Naay school sa health, naay unsaon sila pagtudlos, pagbuhat alang sa mga unconverted, cooking schools, unsa pa yun? Classes in various line of Christian health work, makaigsoonan. Mauna ang dapat buhaton sa atong iglesia. There should not only be teaching, ingon ang Minister of Healing, page 149, but actual work under experienced instructors. Let the teachers lead the way in working among the people and others. Uniting with them, we'll learn from their example. Every place in the world where churches are growing, lay people are actively involved in service. Unsa kuno? Matag lugar sa kalibutan, makigsoonan nga, nagtubo ang iglesia, ang matag lay people, mga membro sa iglesia, actively involved in service. So evangelism is the work of the entire church, not just a few specialists. It is a process, not an event. It is a way of life in growing churches and so on. Sa ato pa, kanang pulong igsoon nga way of life sa mga nagtubo nga iglesia, mga higala makigsoonan, mauna na ilang gitawag og way of life. Kabahin na sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, makigsoonan, ang pag-apil sa buhat. It was a way of life for the early church and must be for the church today if we are going to reach God's ideal. Idealistic kay tag-soon, gusto na ito, makabot yun, unsay dapat.
So aron nga mahimong buhi kita sa atong pag-alaga sa Ginoo, it should be a way of life. Kung sauna igsoon mao na ang ilang way of life, maupod na ang gikinahanglan sa atong mga iglesia karon mga kaigsoonan. So, ingon siya dapit sa katapusan, if church members will involve 9 months to a year before the public evangelistic meetings begin, the church would explode in growth, mga higala, mga kaigsoonan. Kung ang ato, kung mga membro sa iglesia, 9 months before, or 9 months before the evangelistic meetings, magsugod igsoon, ang atong iglesia mo explode gyud sa pagtubo kung ato nang gitrain daan. So mga pastors, mga district pastors, atong mga pangulo igsoon sa atong mga simbahan, ibutang gyud nato sa atong mind nga importante kaayo ang training and equipping our church members. Kanara gyud ang keywords, training and equipping our church members. Kung gusto ta nga motubo ang atong church igsoon, training and equipping our church members. Hundreds would attend our evangelistic meetings if pastors place priority on what? Equipping their members for service, and church members were actively involved, mga kaigsoonan. So, last text, last nga slide, mga kaigsoonan. In Romans again 1:15, for we cannot but speak the things which we have seen and heard. And Acts 4:20, so as much as in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. Mga higalang makingsunan, karon sa dili pa kumulingkod, ni ay gusto nako i-connect nga pagpahimang no. Doon na tayo video presentation nga 6 minutes kapin makigsuunan sa atong presidente sa South Philippine Union Conference nga nagpahimang no igsuon nga karong adlawa, karong Sabaduha, kinahanglan kita mo appeal sa pag-distribute ni ining libro nga giuluhan Hope Beyond Tomorrow. Amo na kining nahurot og basa makigsuunan dinhi sa South Philippine Union Conference sa among worship. Ug ako mismo igsuon, ako na ning gidobli-dobli basa. Naa dinhi ang mensahe, Hope Beyond Tomorrow. Ayaw gyud sugot nga dili ka ka-appeal ani. Mga kaigsuonan, appeal gyud ka karong adlaw sa atong Hope Impact. Karong adlaw Pizza di City makigsuonan. I-distribute gyud ni sa imong higala. Sulti sila nga naapay paglaom. Appeal gyud igsuon. This is part of the training. So, tanawa ang atong video presentation, makigsuonan, Hope Beyond Tomorrow. O, kinisab, gipadasig sa ito ang publishing ministries director nga si Pastor Nildo Mamak, nga ang tanan gyud nga makigsuonan mo appeal sa paghatag, pag-distribute, niini ngadto sa atong mga kahigalaan nga gusto nato nga dili sila mawad ang paglaom. Naapay paglaom, makigsuonan, and this is a part of our equipping and training. Kaya abi ninyo makigsuonan, mao kini ang gikinahanglan sa atong iglesia karon. Nga dili kita mawad-an sa paglaom kay nganuman. Mao na ang tuyo nato igsuon nga makakabot kita sa uban, do na sila'y paglaom, makabaton sila sa kaluwasan makigsuonan. Ang Ginoo magapadalan kinato, God bless you, good luck sa inyong pag-apil sa buhat, labi ni Gud sa pagkatag-katag nining pinatik, Hope Beyond Tomorrow. Written by Mark Finley, makigsunan. Ang Ginoo magapanalangin kanyong tanan samtang kita mag-aapil sa buluhaton sa Ginoo. Sa ngalan sa atong buhatan, dinhi sa South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist Church, gusto na mo ipaabot ang amo mga pagpamusta ngadto sa tanan nato ng mga kaisunan dinhi sa kaumahan sa SPUC. Dako kayo among kalipay nga bisan pa nining atong kahimtang karon sa mga panghitabo sa kalibutan, apan anara gyapon kita sa karsigon sa atong pagpangalagad, nagapadayon sa paghulat sa gisaad sa Ginoo nga siya magabalik ug magahatag og ganti kinabuhi nga walay katapusan ngadto sa mga tawo nga nagapabilin nga matud-an diya kaniya bisan pa sa
kahimtang nga giatubang sa kalibutan karon apan amo gikalipay ang pagpahibalo ngadto sa tanan nato nga mga kaigsoonan nga ang atong buhat dini sa SPUC nagpadayon kung magisyot kita may tungod sa mga pagpangwali o mga pagpagdaog o kamining kalag ang tanan nato nga mga branches sa atong iglesia halimbawa sa atong mga tulungaan sa atong hospital sa atong literature ministry sa pagtuman sa misyon nga gihatag sa Ginoo ning iyang iglesia. Gusto nako ipasanto pag-usab kung unsa ka importante ang mission statement sa atong iglesia nga mao kini ang naghatag og direksyon kung asa kita paingon kung unsa ang atong obligasyon o responsibilidad ingon nga mga katawan sa Ginoo. Kinagisgot may tungod sa pagpanghimo o mga tinunan sa pagminsay sa minsay sa tulog ka manununda the everlasting gospel o sa pag-andam usab sa kaduol na nga pagbalik sa ato Ginoo. Sa ato, naghimo nining inisyatibo nga gihinganlan I will go. Sa napulo ka mga katuyuan o sa nini naggiskot may tungod sa pagtawag sa pagpabuhi sa konsepto sa paglambigit sa bulaton di lamang sa lokal apan sa kinatibukan naggiskot may tungod sa sakripisyo sa pagbuhat nga mahimo kini nga kabahin sa atong pagpangalagad diya sa Ginoo nga kini dili lamang ang mga pastor o ang atong mga magbubuhat magahimo nini apan bisan pa ang atong mga kaisunan ginadasig nga ang matag usa kanato mag-aapil nining bulhaton. Gusto na mo ipahinumdum sa ato nga mga kaisunan nga karong umalabot nga Oktobre 17 aduay dako kaayong buluhaton nga atong apilan. Kini nga inisyatibo, gihimo kini sa atong buhatan sa Jackal Friends. Matagtuig mga kaigsuunan, ang atong iglesia nagalun sa Diyod ni ining usak ka pinasahi kaayong pag-apil sa iyang buluhaton, pinaagi sa pag-distribute og mga libro. Ang Hope Impact, usan siya ka-significant kaayong buluhaton sa iglesia, diin nagalangkob sa tanang mga kaigsuunan. Ang ato nga iglesia sa tibuok kalibutan magdungan og pangpanghatag og mga pinatik busa atong gidasig ang atong mga kaigsuonan sa pag-apil niining hiniusang nga kalihukan. Ang atong motto, I will go. Atong gisugutan ang mga pagsakripisyo. Sakripisyo sa panahon, sakripisyo sa atong mga resources o banpang mga pamagi. Gani indasig ang tanan, mga pinangga na kumakaisunan, nga ato kini apinan. Ang Ginoo magagamit sa matag usa kanato nga pinagi nining libro nga atong ipang-apod-apod ngadto sa mga katawhan, sa atong mga kasalinganan, sa atong mga higala, sa prinsipyo, I will go. I will go to my family. I will go to my neighbors. I will go to my friends. I will go to my classmate. I will go to the city. I will go to the world and the end shall come. Atong ipahat ang maayong balita pinaagi sa mga pinatik. Karon na tuig mga higalang ato ang Book of the Year gitawag kini og Hope Beyond Tomorrow. Brato na lang yung kain ni mga higala, mga kaisunan tungod kay subsidize kini sa ato ang division, sa atong union o sa atong mga kamisyonan o mga konferensya. O kining libro mga kaigsoonan, nindot kaayo nga maangko nimo una sa tanan o una imo mapahat nga sa pinakasuod nimo nga tao sa imong kinabuhi. Sumalas sa alagad sa Ginoo si Sister Ellen White nagingon, let every believer scatter broadcast tracts and leaflets and books containing the message for this time. Colporter Ministry, page 21. Atong ipaambit kanila ang gugma ni Kristo, pinaagi ni ini nga pinatik.
pinagi nini balasahon nga atong maapod-apod nga to sa makatauhan, silang pagbasa nini makaplagan nila ang dako nga paglaom alang karon, alang sa ugma og sa umalabot labaw sa katanan, ilang makaplagan si Jesus nga naghatag o paglaom sa makatauhan labi na sa kinabuhi nga walay katapusan. Ami kalipay ang kaisunan ang inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong bulaton, di lamang dinhi sa atong teritoryo sa South Philippine Youth Conference, bihan pa sa uba mga dapit, nagtuo kami paakin ang atong pagtabang na himo na nato kini nga kabahin sa atong kinabuhi ang Ginoo magapanalangin natong tanan.